8 ka mga tao ang nasikop sa Talisay City Police niadtong weekend atol silang anti-criminality campaign. 5 ang nasikop kaya nasakpang naghantak. Samtang ang 3 nasikop sa 2 ka managlahing operasyon batok sa mga namaligya o gidiling drogas. Unang nasikop kining 5 ka mga lalaki nga nasakpan sa Talisay City Police nga managhantak sa Sitio Sausawan, Barangay San Roque niadtong Sabado sa hapon. Nasakmitan sila sa gigamit nilang sinsiyo nga nagsilbing antugon ug ang kapin sa 1,000 ka pesos nga gituhuang gipusta. Sa pagkagabi ni ana sa susamang adlaw nasikop kining 34 anyos nga car washer sa Barangay San Roque nga naaktuhan sa kapulisan nga naghupot sa gituhuang ilegal nga drogas nga nagkantidad sa 1,500 pesos. Sikop usab niadtong Sabado pasado alas 10 sa gabi ang e-bike driver ug janitor nga nasakmitan og dulan 2,000 pesos nga balor sa gidudahang shabu. Gila ang mga dinakpan nga mga street level individual nga nag-edad og 29 ug 22 anyos. Gihimo ang anti-criminality campaign din bisan ginagmay nga illegal nga mga patigayon ang wa pasaylua sa Talisay City Police sa pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw. Tukmang kaso bato kanila ang napasaka na.